Unom kabalay ang naugdaw samtang upat ang partially damaged. Human miulbo ang dakong sunog sa Cagayan de Oro City. Electrical short circuit ginalantaw sa kabumbiruhan nga tinubdan sa kalayo. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Napuno sa bagang aso kining dalan sa Block 2 Barangay Puntod sa Cagayan de Oro City. Diyang kalit nga miulbo ang sunog pasado alas 10 sa buntag adlang Lunes. Pinaspasay ang kabumbiruhan sa pagpalong sa kalayo. Gani mitabang na ang pipila ka mga residente pinaagi sa bucket relay. Apan sa kadako sa kalayo, igo na lang sa paghila kining si Janeline Katipunan tungod nalakip ang iyang balay sa naugdaw. Murag naugnuan kung dagko kay nga batos. Tawag lang ko kay naapay. Wala ko kasabot. Ako kaya tanan kakuan sa mong balay. Dili na ko isa kung gibate karon ko. Sumala sa mga residente nga nagsugod kuno ang kalayo sa panimalay sa pamilyang Gumera. Sumala sa nagpuyo sa mong balay nga wala kuno'y tao sa taas nga bahin sa ilang balay tungod na narbaho na. Daigda po ko, magtawag itong sawas kong magulang. Dahil sunog ko, asa dapit. Sa taas, may magkahangad na ako, dako na maging kalayo. Diyon nidagan na lang ko kaysa matapugan ko. Sa kinatibukan, mikabat sa unom ka mga panimalay ang naugdaw ug upat ang partially damaged. Kunasa miabot sa 550,000 pesos ang danyos. Miabot sab sa 38 ka magbanay ang apektado sa sunog. Hinuon paspasab sila nga giatiman sa Barangay Puntod Council ang apektadong magbanay. Sumala sa Bureau of Fire Protection nga miabot sa ikatulong alarma ang sunog diin nga paspas mikaylap ang kalayo tungod gama sa light material sa mga balay. Ang challenge diri is ang atong pathway sa ato respondis grabe kanaro ang streets. Baligalisod og maneuver mga fire truck as you can see kanina. Ato mga fire truck hinay kay magkuan kanang muliko kay basin masangit or madisgrasya pa no ato mga personnel ug mga bystander diri. Usa sa mga ginilantaw karon sa kabumbiruhan ang electrical short circuit nga hinungdan sa sunog. Apan magpahigayon pa kuno sila og mas lapad nga investigasyon. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.